Doctor, it's an emergency. I'm dying. How much time do I have? I said Lion! Oh, Cholero! Hang in there, buddy. I'll save you. You'll be okay. Hala, naunsa dito si Tralalero Tralala. Nadunggaban lagi to siya. Kinsa may nag-away ato niya? Hala, luuya pud niya. Oy, dili baka to siya maunsa, no? Tiwaso na kong tanaw, be. Luoy baya kayo siya. Kay dagan kay siyag samad. Hala, unsaon man ni siya? Oy, sinsoon siya ni Tungtong Sahur? Hala, gwapo baya jugayo ni nga shark. Tapos sinsoon ra, kwaan og til. Luuya po ni Tralalero Tralala, oy. Sige lang, nahimo mapong doktor si Tungtong Sahur. Basig part di sa surgery. What's the emergency here? Hang in there, Bananini! Hala, Baninini! What happened, Ballerina? Hala, si Ballerina kapit. Stay right here. Hala, naunsa man ni siya. Oh, there they are. Ballerina, I've got the fix. It'll be quick. Hala, ang ulo ni Batsina. What are you doing? Look at my friend! Hala, Antil. Ay, salamat, okay na. Ay, salamat. Hawda ni Tungtong Sahur, oy. May gani kay hawd kay si Tungtong Sahur mahimo og doktor. Bright kaayo. Naulian gyud si Ballerina Cappuccina. Ganahan jud kay kuani ni Tungtong Sahur ba. Gwapo na, matinabangon pa. Bidaw be, mura ganahan na lagi kay ko diri nga part. I can even dance. My new legs are so strong. Chimpanzini, how the heck did you get stuck in your own peel? Good thing I have a plunger. It worked right a second ago. Ouch! It worked on the toilet. Oh, I've got a better idea. Don't move a muscle, buddy. This is dangerous. Gipanitan si Baninini. Malingaw man kuani ni Tungtong Sahur. Iya inoong gipanitan si Baninini. Wala na siya panit. Unsa na kaya ibutang ato niya? Paminaw na ko kay putuson na ni Tungtong Sahur og karton si Bananini. Sigira, basta kay maulian na sila. Naunsa na kaya ni akong paborito na kung aking koy nga gipang surgeryhan naman hinoon ni Tungtong Sahur. Pero wala pala gito na ulian si Tralalero Tralala. Ay tama, gipatulog pa man da ito niya kay maglisod si Tungtong Sahur og gibot sa kutsilyo. Hay, naguol man pug ko gamay oy. Hala, naana po siya agata diri. Wala na po nilisunod ba? Kinig yung bataan eh, badlungon jud kayo ba? Nagdaladala na pong cellphone. Wala na po ni sulod, makabalik man yun ni girduan ng bayhanan ni Babugay kaayo. Sige tanawan na yung kingkoy nga bati kay tanawon. Mura pag iyang naong. Kadugayan laging tanaw niya anang kingkuya. Mapariha magisag naong anang babae nga naglukdog kape. Oh, mura nagnaamaw, sige katawa, bisag sira isa. Agata, wala na po ka ni sulod no. Unsay labot nimo? Nag-study man ko dire. A, B, C, D, E, F, G. Nag-practice kog study? Nya ikaw, kami muray sa ka sa ABCD. Budok kung gani kay ka. Study gihapon? Sige ra magkakatawa kay nagtanaw na po kang Tungtong Sahur. Hala ka, isumbong na pud ka sa imong mama kay nagkating class na pud ka. Ay, amigo na ta. Patanawon ti ka aning Tungtong Sahur og Tralalero Tralala. Gwapo kay tanawon. Atik-atik dayon ka aron di ti ka isumbong. Dali na ba? Patanawon ti ka. Gwapo kayo ni, di ba ganahan kaayo ka ani og baka kita ka. Nge, di ko mo tanaw og naa ka oy. Pahilaman na lang ko be aron di ti ka itugan. Tay, maguna-una sa ako. Pero og dili ko magpahiram, itugan na ko niya ni mama unya. Bugbukon kong mama. Ay sige, magpahiram na lang ko oy. Oh, ay ko itugan ni mama ha. Amigo na ba yata?